Among mahigugmaon nga Dios taga ikaw sa among kinabuhi. Ninintak na sa kabuntagon sa adlay papahulay. Kami nagaduol diha sa imong trono sa grasya. Unas tanan kami pasayloa ang amo ang mga sala diha sa pulong sa buhat ingon man sa hunahuna. Sa ingon niana ang among mga pag-ampo mahimong humot nga insenso diha sa imong trono sa grasya. Ugad kami nagahangyo sa imong balaang espiritu nga imong ipakunsad nganhi sa matag usa kanamo. O nga kini magahatag kanamo kaalam, kadasig ug sa pagmensahe ngadto sa uban. Ug kami nagahangyo kanimo God nga ikaw magapanalangin niini mao nga institution. Bisan pa usab sa among mga kaigsuonan, sa mga tigpaminaw nga nagaproblema, nagabalatian, physical ug spiritual, hinaot nga ikaw mag-aayo kanila ug magatabang ngadto sa matag usa. Salamat nga sa kanunay ikaw magapakig-uban ug magagiya kanamo. Kay kinta may tugyan gilaumang madawat sa ngalan ni Jesus. Amen. Duol ko nimo Ginoo, kasing-kasing baguhan, sa nagatubod nimong grasya, grasyang way pagkahubas. Gusto ko masayran Ginoo, ang akong mga kaluyahon. Hanaw kining tanan sa imong gugma. Gaksa ko Ginoo sa nagalibot nimong gugma. Dadako Ginoo duolihan nimo. Samtang nagahulat ko, mubarog diha sa bato. Espiritu mo magiya, Espiritu mo magiya sa imong gugma. Ginoo, una-una baguhan, nasayran ko ang imong gugma, gugma nga malungkaron, sa matag adlaw Ginoo, magapuyo ka kanako. Angkon ang kabaguhan sa imong gugma. Gaksa ko Ginoo sa nagalibot nimong gugma. Dadako Ginoo duolihan nimo. Samtang nagahulat ko, mubarog diha sa bato. Espiritu mo magiya, Espiritu mo magiya sa imong gugma. Sa imong gugma, sa imong gugma. Sa imong gugma.
Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Boy Tagarda, Mr. and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Belshan Chipada, Mr. and Mrs. Ephraim Acenas, Mr. and Mrs. Guillermo Maglinte, Mr. and Mrs. Daniel Seroy, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Beth Acenas, Mr. and Mrs. Jerry Humuk, Mr. and Mrs. Bernard Peñaranda, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Basilio, Gusa SDA Church, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Donasco family.